Mahal, kita mahal na ko guys. Bye, may buntag. Dili pala ni Ma'am Lorna, ma'am? Yo? Lorna Tito? Ako do. Oh, nami deliver sa mo, ma'am? Ipa-deliver diri sa mo ha. Then bayro non kuan. 3-1. Diri mo ipa-deliver sa mga god, tagan suli, mangani diri. Sa may nagpa-deliver ano do? Wala pa ni kabalo. Buhay nakaputang diri nga kuan. No, di bayad na do. Kamatay anak ko. Nakaputang mo diri. Deliver to Lorna Tito. Sa man nang gi-deliver do? One less ma'am, naka-box mo ni god. Ako ba naka-carton? Wala kay anak nasa laing lugar? Naadong pero wa ko kibalog unsa yang ipa-deliver pero mao na wa jud ko kabayaw mo kay kwarta. Shit, mamon, ikaw mo naka-country ma'am nga, ikaw daw magbayad. Ako daw magbayad. Wala ka niya kiingnan? Wala. Wala pa man ko niyang ipadala kwarta bi. Ana na mo na siguro ni. Birthday ni Ma'am Ron? Happy birthday. Salamat. Hello. Nasa balay? Ano man? Sila auntie ni mo, nana dire. Wala rin mo? Ha? Ambot kay, ano ko'y meron ng 3,000 kami, ano ko'y kwarta? Sinaday kay mahirman diha, ma. Ha? 3,000? Ha? Di ba anak ma'am? Iya? Kasi siya yung bayad. Ako, yan eh. Tanaw na to ma'am, kay para makabalupot si ma'am kung unsa na diri. Box man daw ni. Ikay na pa-deliver, ane? Yan daw. Tanaw ma'am. 150 lang na, ma'am. 3,150. Kasi dahil naka diha yun. Wala, Or nakay mahiraman dira. Si ma'am mo, basta na sa bayan. 3,150 lang. Son mo, ma? Son mo? Ano sila ko doon? 3,150 daw ba doon? Sayang pud kay ma'am. Nay kwarta si ma'am mo. Ay, ang hula. Isura daw mo. Lagi pahiram ko ni ante. Ha? Ha? Huwag niyang bayaran. Wala. Dili na lang daw. Ha? Dili lang receive. Sige po. Ana may 3-1 si ma'am. Tanaw sa na to ma'am. I-check na lang sa ninyo. Tanaw lang sa ma'am. At ang ulan daw mag-istoryanay. Sige ma'am. Check lang sa nato. Nya na nato kung gusto nimo paon jud or dili nimo paon, pwede ra. Dili man kaya man ang ipa-deliver sa kuha. Okay, may istorya na muna si ma'am karon. Sige. Itanaw sa dia ma'am. Asa maron? Nasa likod, ikaw lang mag-open. Kani? Apa? Surprise! Yung kapangalan, ma'am? Wala ko kaya nalawag ako. Ano tayo? Oo, ang nakabutang dari Lorna Tito, tagang Suli, Malalag. Wala. Ako na magbayad. Wala ko magbayad. Wala ko magbayad. Tanaw na to niya karon ma'am, subida mi ma'am, doon naman po may... Sige. Sige po. Pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamdam kahit na sandali kita'y mamasdan. Ligaya ay tila bang walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa,
minsan din ay luluha. Di ka na maninindig, pagkat sa Surprise! Happy birthday! Wala kayo meron nun, mama. happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle. Happy birthday. Salamat, salamat. Salamat. Naimensahe mong anak. Diyan sa malingkod sa mga. Taon ako Kasagikan ka, Joyce, eh. Amin, eh. anak siya. Siya ma'am, mama, sorry. I love you and happy 65th birthday. Unta, nagustuhan nimo ang amo ang gamay na handa. Wish na ko na unta, healthy lang ka permi. O tagaan pa ka sa Ginoo o taas na kinabuhi. Daghan pang birthday, nato ang i-celebrate puhon-puhon. Amping permi diha, dili na magtrabaho og sobra-sobra. Ikaw ra baya diha. Enjoy sa imuhang cake, Mother Earth. Wow. Salamat. Okay. Lisel. Lisel. Lisel, ma'am. Drink. So, ikaw, ma'am, sa So, may... birthday wish mo si Magsuon. Nana lang yan po. Good health. Ang yan mga anak mo. Birthday nila. Tapos sila nagduduha, oh. Sila nagduha din, eh. Oh, say, greet si Lola. Happy birthday. Kanina rin siya na. Happy birthday, Lola. So, ikaw, Ikaw ma'am. mo si message mo sa mga anak ko na pa-surprise sa inyo. Huwag ko na yung kapisit sa nato nga. Unta, sila tang anak kong mga anak mahal. Kito mahal na ko guys mo. Mas sila sila yung akong gina. Pangayo lang sila. Na hinaot ko unta. Kagabi sila sa kinabuhi para magkita ko. Kana lang yun. Bata pa kayo. Oh, ako gamba na 64. Asa mo ron? Ano? Wala na. Sakit? Wala lang sakit. Buntag sa'yo, hagba siya. Oh. Kami sila, mo pag-ulian eh. Katulo naman ninyang bali. Mo'y pag-ulian. Na-stroke? Anak yun, cardiac. Cardiac siya. Salamat kayo, salamat kayo. Okay. Happy birthday.